buwan. Dinggo. Ay, nagod. Nalingaw magod ni dito agod. Saan nagod ba? Ang lingaw. Ingnan ka nga. Las J's lang ka mo uli. Itagaan ni chance nga makalaagan ni ka no. Ako anong ibe? Kanang nalingaw mo mag-istorya dito abe. Sige, moram ni rason maglingaw eh. Pero saan naman ka makagawas gani? So, ikaw ka alas 10 ka mo uli ka na yung mga bata oh. Yung uli ka alas 9. Alas 9 is buntag. Tama ba nas babae nga mulaag uli kadlaw o buntag na? Saan kayo? Saan naman ko makagawas doon? Nili man gusto classmate na mga gikag abroad. Si... Ay, hawa sa mukha eh. Sige ra kag suri-suri niya. Buhaton niya po ni usab. Ka. Ina, juda na niya. Sige na ba? Sige na. Ayo, dara. Eh, di na ko madali gini mo ana-ana lagi. Ka nang Sige na ba? muna kay imura kong ipaagi sa mga nagtuog kag may nang luan po leksyon po. Huh? Ina yan. Sige na siya kusuko, oy. Suko. Alam kay ginabuhat mo po ni magbalik po. Ang di gusto. Hadi, di ka sulod ka. Sumuka eh. Sumuka eh. Sorry na good day. Tao raman punta makasala ra. Tawar lagi ka makasala. Ako, tawar man po ko nga masakitan. Kahit sandali, palayain ang buhay. Ay, sorry na din. Sumuka eh. So ako, Di. kuan tagay sa kung ano be? Sumuka eh. Muna. Ano yun? May nang maliksyonan po ka eh. Sige, ratag. Nagtuo siguro, daan po kang yung suri-suri na po. Stilan. Tagin ng mga kasuko. Yung ganahan ng mga yung ani ba? Sakit-sakit, mas dughan eh. Noon, nagsuri naman noon to siya. More than 3 times naman siya yung sorry. Me! Sa iluon na lang guro na. Me! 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 Asa naman? Me! Asa man na siya? Uy! Me! Asa mo? Mapay nakasala mo na yung mulayas. Me! Sorry na good. Me! Me! Balik baka may pag mag-shout out. Shout out din ako Team Paloy. Bisitahan na lang page makalingaw po na sila Team Paloy. Og shout out po nako si Mark Raymond Camarista og ang ilahang Adrian's Food Catering Services. Mga lamian po na nga food. Me, balik na me. Andam ko mo pasaylo sa imo ha me. Sorry na.